Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsonan og mga mahal namong tigpaminaw ni tungura karon, ana usab kini ang usa ka tulumanon programa sa PBCM, mga langitong lamdag sa kinabuhi sa PBCM Con Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O giri karon iyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasing-kasing magadapit kaninyo, unta karon ining gayuna, anak kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas, din may magamit nato nga puhunan sa mga pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya, gigamit kini dili para himuon nga mao na kini ang Biblia, kung dili kini gigamit para dili sa pagsupak sa Biblia. Og nining tungura karon ang among mga mainitong pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan sa nagakalain-laing dapit karon. Kumusta ganinyo? Labi na sa mga chapter president sa pagpahilona, pagpahigayon nila pinagi sa programa sa pagkuha nila radio station para maialagad kini. O labi na sa mga kaigsunan sa PBCM compound na dili kamo ana namo malimtan, labi na sa inyong maugtanon nga pagtabang sa atong mga programa usab. Kumusta ganinyo? Og labi na sa dili pagkalimot nato sa atong obligasyon sa binulan para sa PBCM Palace Reconstruction. O ingon man nga ang atong hiniusang pagkatigom sulod sa katuig adunay tulo ka hugna, no? Ang Disyembre 29 ug ang Agosto 19 ug ang Marso 10. Kumusta usab ay diri kang brother Brad Jerry Edkila uban sa imong mga pamilya o igsoon ginikanan diri dapit sa Taguluan, Misamis Oriental. Kung sa mga igsoon dapit sa dinidapit sa baybay, no, sa Los Aplaya, kumusta ka ninyo? Sa mga kaigsunan dapit sa Los Banson sa Igpit, kumusta? O garon kapaila pa ang kauban pang ebanghilista o ministro? Kiniusab si Brother Dibs Rizaba, nangumusta ka ninyong tanan, mga kaigsunan, o gihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghilista. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan ug mga kaigsunan? Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Ug nining hiyuna ihatag ko pa kamo sa pagpailapa sa kauban pag-ebanghilista o ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, magiguban usab kaninyo sulod sa usa ka takna nga mga paghatod sa kamatuoran. O ang programa sa PBC mga kaigsunan mabati na kini sa 25 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi nining maong sibihan sa inyong pagbatalingog sa RPN Dixki o Teleradyo Cagayan de Oro City. Mabati ang programa alas 12 ngadto sa launa ug ingon man live usab kini sa Facebook ug makita sa YouTube, ingon man makita usab sa Parasat Cable TV sa TV5. O usab dinhi nining maong sibihan sa DXMB, RMN DXMB Malaybalay City, mabati usab ang programa alas 12 ngadto sa launa ug usab mabati sa FM station Dinis Valencia sa samang takna. O kining maong programa gipaluyuhan kini sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Paquito Nabia, ingon man kang chapter president Narcis Painit. Kumusta usab sa mga Alcala family nga nagasuporta usab. O dini usab nining sibihan sa Radji Bandira Iligan. Matag adlang Domingo gyapon mga kaigsunan alas 3 ngadto sa alas 4 o gidumalahan kini sa mga kaigsunan usab ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Diosdado Humawan o sa iyang pamilya. O ang mga pagpangumusta sa tanan nga mga kaigsunan labi na nga mga kaigsunan nga niya tinipong bansa sa Amerika nga nagasud-ong sa programa via Facebook Live. Dinhi sa Blackport, New York, ni Sister TC Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson. Dinhi usab sa Oklahoma, USA, kang Sister Rachel Barbosa sa Moramos Graham. Dinhi sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America.
nila ni Juanito and Justina Maquiton Hermias family, ni Miguel Hermias, ni Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harizon, Alegriano Hermias, Charmenia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, og ni Brother Nicodemus Nicky Hermias, nagasudong sila sa programa via Facebook Live. Usab atong gikumusta ang atong higala dinhi sa San Francisco, Agusan del Sur, Brother Democrito Badino ug sa imong pamilya. Dinis Butuan City, Brother Demetrio and Marina Hubay Campado. Ingon man dinis sa Lipa, Batangas, kang Brother GC Salazar at sa kanyang may bahay at sa kanyang buong pamilya. Atong igsoon, Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos ug sa iyang kapikas Rosita Co Mangalos. Dinis Claveria, Brother Froilan and Gina Facturanan Mangalos ug sa imong pamilya. Sa tanan nga mga higala nga mga salesman usab nga nagasudong sa programa, kalakip kamo sa among mga gipanimbaya. Tanan usab nga nasulod sa PBCM compound, kalakip kamo sa among gipanimbaya. Karon sa pagisgot sa tema mga kaigsunan, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ining higayon na mga mahal na mong tigpaminaw, mga kaigsunan, ang ato karon brethren, mao ang padayon sa pagtubag sa pangutana ni Nilo Nodalo sa Isabelite. Higala, kumusta sa imong pagsunod karon ni ining programa sanglit ato man kini nga ginapapadayon para mahatagan og pagtagad ang imong mga pangutana. O amo lang gipanghinaot nga kanunay nimong sundan pon para sa ikatagbaw sa uban pang mga pamahayag namo. O ining higayon na brethren, ang atong pagabuhaton, atong pagabasahon ang iyang pangutana brethren, isip nga ma-reprise sa kaisipan usab sa uban pod nga mga nagapatayon karon sa atong programa, ilabi na kaniya brethren. Okay, Reb. Atong subli nga basahon kining imong pangutana, Brad Nilo. Matod pa dinhi, text message from Nilo Nodalo Isabelite. Matod pa sa iyang mensahe. Mayong adlaw, mga ministro sa PBCM, naaunta ako'y ipangutana. Dinha ni Reverend Charlie Eugenio, ug usab diha sa mga kauban nga ministro. Ang akong pangutana mahitungod aning mga mesianic nga matud pa nila, wala kunoy lain nga ngalan nga makaluwas-gawas lamang sa ngalan nga Yaswa. Mao kuno kanay bugtong ngalan nga gihatag dinhi sa silong sa langit nga kita mga luwas. Unya nay bersikulo buhat 4:12. Kun mao kini nagpasabot ba nga ang ngalan Hesukristo dili makaluwas, ingon man ang ngalan sa inyong magtutudlo. Palihog pasabta ako niini kung inyo mang tubagon kini dinhilang sa inyong programa, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, magpaabot sa tubag Nilo Nodalo sa Isabelite. Kining pagpamahayag na mo, part 2 ni sa imong pangutana, no? Dugang lugar, apas para sa pagpamatuod. Igala, ang sa mga pagpamahayag na to, labi na niining mesianic, na mao'y atong gipahinungdan sa imong pangutana, kay nagisgot man ang ilang baruganan, ang gusto nilang mahitabo, nga dili ni sila musugot nga kon ang Biblia naghatag og ngalan nga Hesus, di na sila musugot. Pero kasagaran nga ilang Biblia kay lisod man na pangitaon kana mang Hebrehanon. Pero pagbasa nila ana Cebuanohon nila, pero pag makahinagbo ang ngalan nga Hesus, alisdan din na nila Yaswa. Yaswa. Muna ilang pamaagi. Kay kung basahon lugar ang buhat 4:12, wala na ilain nga ngalan, ila mong gihuna-huna nga ang pagkasulat sa Biblia sa Bag-ong Tugon kay nabahin man sa duha, Daang Testamento o Bag-ong Testamento, kung Daang Tugon o Bag-ong Tugon. Abi man tingali nila ang pagkasulat na sa Daang Tugon, kung Hebrew man, mausab diha sa pagkasulat lugar kung Hebrew man sa Daang Tugon, mausab lugar diha sa Bag-ong Tugon. Atong basahon kung unsa ba ang gitawag pod og mesianic, Brad Deber, sa di pa nato basahon ang buhat 4:12 nga mo'y gihatag ang pagtagad
Okay, ni Reb. Nilo Nodalo sa Isabelite. Okay, Reb, sumugamit tag Google, Reb, ug mo kini ang gihatag about ni ining pulong nga Messianic according to Oxford Languages, nagaingon din Messianic, relating to the Messiah. Nga sa Cebuano, may kalabutan sa Mesiyas. Mo ka na ito nabasa, Reb. Busa, pinasikad niya na mao na ilang gihimo lugar nga dugukan nga para ipakita lugar nga mo kini ang pamatuod nga ang pulong di ay Messianic relating to the Messiah, may kalabutan sa Mesiyas. Karon kay may kalabutan man day sa Mesiyas. Mao nang basaw na to, Brad Ronald, ang buhat 4:12 nga wala na kunoy lain nga ngalan nga gihatag sa silong sa langit. Kay para nila kanang ngalana Yahshua. Ani Arib, atong pagbasahon Atong ang gisitar basahon. mo ng gasitas ug atong i-plus sa screen. Kining buhat 4:12 ingon ning atong mabasa. Og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pa nga lain. Kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi nini maluwas kita. Mao ning gihisgutan nimo higala nga kung dili makaluwas ang ngalan nga Hesus labi na lugar sa among magtutudlo, ang dapit manggod sa among magtutudlo higala nami sa pagwalis sa Espiritu Santo sa dapit nga siya ang katumanan. Depende po na sa mga tao nga muto, pero di man pwede mutuo ka walay plastado sa katarungan nga mapapasibo sa Biblia. Ang among gipasabot kung basaw na sa 4 Gs ang tud sa 12, ang mabasa diya ngalan gyud sa atong Ginoong Hesus. Pagka kining Biblia mo'y atong gigamit kining Seventh-day Adventist Bible nakatatak diha. Pero kung dito na to og basa ang 4:12 nga walay laing ngalan, murag di lugar nato mahibaw-an. Pero ang buti pasabot nila nga kanang ngalana nga walay lain Yahshua. Pero agig pagpamatuod niya na hain ang dugang pahayag nga ang ngalan gyud ni Hesus ang gisgutan diya nga maoy makaluwas. Pero but nilang ipasabot nga og sila nay mobasa iuli nila sa pinulungan nga original nga pagkasulti kana lugang Hebrehanon. Haing dugang payag ana sa Biblia, Brad Ronald. Aniya pa ang dugang puriba ana Reverend din higyapon sa buhat kapitulo 16 bersikulo 31 og atong ipabor sa Biblia nga may tatak isdi. Ingon ini ang atong babasa. Og kaniya mitubag sila nga nag-ingon, tumuo ka sa Ginoong Hesus og maluwas ka. Ikaw og ang imong panimalay. Dinni pa lang higala, no? Bisan pag ngala sa among magtutudlo, wa diha nakasulat. Pero kay giapil nimo sa pangutana, dapat among tubagon nga apil man among magtutudlo unsa naman lang lugar kaluwasan. Kung base sa nga pagpamatuod sa Messianic, nga ang ila nga tumuo ka sa Ginoong Yahshua. Kung sila nay mubasa na alisdan na nila. Og maluwas ka og ikaw og ang tibuok nimong panimalay. So, kanang alana ang pagkasulat niya na gipabor lang sa usa ka lengguwahe nga napabor nato para masabtan. Kay kung sa linatin ka na higala, Isus naman na. Mao gyapon sa Grigo, Isus, pero magkalahi lang lugar ang spelling. Ha? Na ang atong buhaton karon ingon nini. Kining pulong nga Yahshua, no? Unsa kini nga pinulungan kining gusto sa Messianic nga ipaabot sa pagpangutana ni Nilo Nodalo diri kanato Brad Deber nga taga Isabel Lite tungod kay aduna say pagsalig lugar usab kanato. Ang pulong nga Yahshua, Reb, mo ka na siya Hebreo na siya, Reb, nga pulong. Atong pagkapribahan din sa online, Reb, mo gamit tag kining sa Wikipedia, mauna kini ang gihatag nga pamahayag. Nagaingon din Yahshua is a proposed transliteration
of the original Hebrew name of Jesus. Nga kung sa Cebuano, ang Yeshua maoy gisugyot nga gitumbasan ang original nga Hebrewhano ngalan ni Jesus. Busa, ang buti pasabot sa mga scholar, atong makita sa mga referensya kay pwede man ta maka-online sa Wikipedia, nagpakita nga kini di ay Yeshua, usa di ay ni nga gisugyot nga gitumbasan, mo'y gisugyot nga gitumbasan ang original nga Hebrewanon kay Yeshua man. Nga ngalan ni Jesus. Wala may problema unta niya na kay maoro man na. Pero ilang ipakita nga wa man gud kunoy lain nga ngalan. Di ang nakauna sa ilang hunahuna ang ngalan man Yeshua. Sa May lagi Hebrew. may lagi Hebrew ang pagkasulat sa bagong tugon. Mao na. Maunay angay hinumduman nato na ilang gi problemahan lugar ang mga ignonta nga dili sama nilang prinsipyo kay ila mang ingnon nga sila mo'y kamatuoran kay sila lugar na hibalo niya na nga original nga ngalan. Pero higala dili ra ba sila maoy nagdalaran niya na daghana nagyawi. Nagyawi-yawi po ng uban gani Yahweh Elohim kay ila po nga Israel o Yahweh. O lain po ning messianic pero the principle nila usara sila ingon niya na lagyapon. Na kung kana man mo'y atong himuon nga gabayan, barahan sa tinuod. Puros na sila tinuod. Israel o Yahweh. Mamanggapon na ilang explanation. O ang Messianic. O, nakin sa may tinuod anak nila. Munang susihonon pa ganina. Nakaron, granting nga ang ngalan nga Yeshua mao lugar ang original. Di po, mimulalis niya na. Pero pagbalhin, transliteration ang gigamit para masabtan dito sa uban pod nga mga dapit o nasod. Na karon kay ilamang ilansang ang pangutana. Ang kinibang pagwali, bradron, mahitungod ni Yeshua. Pero ato nang nasabtan higala nga maora din na si Jesus. Kinibang ngalan nga Yeshua, padayon ba ni nga maitudlo kay maoy para sa kaluwasan sa atong kapanahonan, bradron, samtang ang ikatulong hugna sa panahon sa Espiritu Santo mudangat na o maania na atong panahon. Ang tubag reb dili bisang pag-grant na to nga ang ngalan sa manluluwas Yeshua. Dili man gyapon magpadayon nga diha ang tao mosalig sa maong ngalan para makaangkon og kaluwasan kay di man magpadayon ang pagwali niya nang ngalana. Di atay Biblia nga usa ka hiligaynon, Bibliang Katoliko kini pero hiligaynon lang Ilonggo version. Ani ko mobasa sa pahayag sa sulat ni apostol nga si Pablo sa unang Korinto. Mayong balita Biblia, bradron. Mayong balita usa ka hiligaynon nga mayong balita. Hulad sa pagpahigayon sa mga protestantig katoliko. Tinuod. Nga scholar sa Biblia. Sa ato pa dili kita niini mo'y usa sa naghulad nining maong translation sa Biblia. Akong basahon ang pahayag ni apostol nga si Pablo sa unang Korinto, kapitulo 13, versikulo 9 ug 10, gingon. Kayang aton ihibalo, kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, hindi pa himpit, pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Klaro kayo sa gibasa na ko reference sa pahayag ni apostol nga si Pablo, nga doon daw sila kahibalo kung sa ato ng pinulungan, unya doon pod sila pagwali sa pulong sa Dios nga gihatag daw kanila, pero matud pa ni Pablo dili himpit or dili hingpit katong pagwali sa pulong sang Dios. Sa hiligaynon pa hindi pa himpit. Unya kanang ginbugay gihatag kanila pero hindi pa himpit, nya giingon dayon pero kun ang himpit sa atong pinulungan hingpit, moabot ang di himpit magataliwan or mawala. Sa ato pa katong magaabot nga hingpit dili katong pagwali sang pulong sang Dios nga giingog pagwali sa pulong sa Dios nga katoy ilang giwali kay Tinuod. pamantoy mawala. Tinuod kay ang explicar ni Pablo nga dili hingpit ribiran kadtong mga naa kanila nga ilang giwali nga giingog pulong sa Dios. Na ang pangutana, unsa man tong pagwali sa pulong sa Dios nga dili pahingpit kay mawala pa kay dunay puli niya na nga mao ang hingpit, bradron. Okay, tungod kay si Pablo man mo nag-explicar sa pulong sang Dios nga ilang giwali matod niya dili hingpit ug mawala, siya gyapon atong kuag pahayag reverend sa kinilang gyapon nga maong hulad sa Biblia
mayong balita Biblia hiligaynon. Ani ko mabasa sa pahayag niya taga-Roma sa Kapitulo 10, versikulo 17, gingon sa pagpahayag. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kagang pulong sang Dios, mauning iyang gisplikal sa unang Korinto 3:9 ug 10 nga dili hingpit ug mawala. Kagang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Oh. Ang pagwali sa pulong sa Dios si Galang Nilo Nodalo diri sa Isabel dite. May masayran sa Messianic nga dili di ay magpadan kanang pulong Kristo. Usa kana ka pinulungan nga Grigo nga ang katumbas na kung iadto nimo sa Hebro Mesiyas. Na ang Mesiyas di naman iwala kinsa ba na ang Mesiyas? Di ba si Yeshua o si Jesus? Di lang sila muuyon niya na. Pero ang Biblia, mawala pa man na. O di magunsa naman lang ang ilang dapit karon. O huna-hunaon nato higala, kami wala may magbutang-butang niya na. Karon ang atong susihon, kay matod pa gani nimo, nga wala na may kaluwasan, kay bisan pa ang ngalan nga Hesus, kining dili man nila dawaton. Mao na sa ilang prinsipyo, nasaypan man guna nila. Masakit man ipamulong, pero mao gitinod. Tungod kay, nagtuo man gud nga, hugot na, og na sila sa kamatuoran sa pagpamato niya na. Pero, kana di ay usa ka pang paagi sa pang limbong o nalimbungan o malimbungan tanan na kung dawato nato kanang pahagian. Og matod pa nimo unsa naman lang inyong dapit sa kaluwasan sa inyong magtutulo, mamanang giingon na mo nga naa nami sa Espiritu Santo. Kung mawala man ang wali ni Yeshua nga mao ang Mesiyas, nga ang katumbas sa Grigo, Kristo, ang kahulugan niya na kining dinihugan, anointed one, usa nga dinihugan. Unsa naman? Siyempre, ang nag-una ang amahan nga mao si Yahweh, nga sa ubang paghubad, hihuba. Ang nakasunod niya na si Yeshua, si Jesus. Hesus Kristo, Yeshua Messiah. Ang atong makita nga ang kasunod niya na mao ang Espiritu Santo. Nga ang Espiritu Santo mao ning tubag namo nga asa naman tang kaluwasan. Kung mawala ang wali nga Hesus sa katumbas sa transliteration sa gikan sa original nga Hebrew word nga Yeshua, ay di ang Espiritu Santo ug ang Espiritu Santo mao na ni kibali ang atong manluluwas. May pamatuod ba sa Biblia, Brad River? Naagid Reb, naatay pagabasahon, litra por litra, mabasa ginato nga ang Espiritu Santo, Savior gyud o manluluwas. Mga higalang Brad Nilo, mao ni siya nga translation, nagpamatuod nga ang Espiritu Santo, manluluwas gyud. The Passion Translation nga Biblia. O din sa John chapter 14 verse 15 to 17 nagaingonan ini. Loving me empowers you to obey my commands, and I will ask the Father, and He will give you another Savior, the Holy Spirit of truth. Bisag diya lang tanong. Oh, bisag diya lang ta kutob, Reb, atong nabasa. Matud pa ni Ginoong Hesukristo, another Savior, the Holy Spirit of truth, nga sa ato pa, Sa atong pinulungan, laing manluluwas nga mao ang Espiritu Santo sa kamaturan. o di matinaw higala nga ang paghigugma kanato naghatag kanimo gahom sa pagtuman sa ako masugo matud pa ni Kristo nining pahayaga sa mong translation, the Passion Translation higala. Og ako mangayo sa amahan og siya magahatag kaninyo og laing manluluwas ang Espiritu Santo sa kamaturan. Di manluluwas na nata sa gitawag og Espiritu Santo. Nakaron. Kini bang Espiritu Santo kay si Kristo mauman na sa katumbas niya na Mesiyas sa Hebreo, Grigo Kristo. Unya ang Hesus katumbas niya na Yeshua sa Hebreo. Nakaron,
Tun kay mawala pa man dae ng ngalana, ang kaluwasan nato walay lain nga ngalan nga makaluwas niadtong panahon na sa pagtudlo sa mga apostol. Pero kay gitagna man nga moatubang tag ikatulong dakong pagpangalagad sa panahon, way question nila katong naabtan sa panahon kang Kristo. Ang para nato mabitaw ang uban wala kay balo daghan karon nga mga pagtulunan higala lain-lain ngalan makalibog. Pero Isus lang gyapon ang ilang gitudlo. Kay sila kuno ang matuod nga modalas kaluwasan. Kalakip na ang uban nga di sila musugot nga Hesus kay Yasuwa, pero daghan po na sila, lain-lain po na sila nga sigangkon nga sila mo'y tinuod, pero Yasuwa ang ilang gigamit. Na kung dili na kana mo'y mao, kauban ra nas gingon laswa, malaswa ta ba? O nag-init pa na kung malapuan ta si ininit, way na dana kinahanglan man makita nato ang tidon nga kalawasan. Kinibang Espiritu Santo. Kay mawala pa man ang pagwali ni Yeshua Misaya o kon Hesus Kristo. Kiniba ang Espiritu Santo ba mao ginipuli sa atong Ginoong Hesus Kristo kay giingon magmawala pa kining waliha, Brad Ronald? Mao gid ang puli sa atong Ginoong Hesukristo kining Espiritu Santo rib ug ang puriba atong pagabasahon dinhi sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Dinhi sa nakasulat sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ug 26 ingon niini ang atong mabasa. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kun makagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli kanako. Bisag di lang takutob, igalang nilo nodalo, matinaw na, nga ang Espiritu Santo, Giyon ni Kristo, puli kanako. Ang Espiritu Santo, puli ni Misaya. Ang Espiritu Santo, puli ni Yeshua nga mao si Jesus, pero di nila dawaton. Kana nga transliteration. Way problema. Mabitawng sa miagi ninghog kabalak di nila dawaton. Mabalaka baguta ana. Ang importante nga nakasabot kita karon higala. Na kumo Espiritu Santo na ang kapuli sa pagwali sa Yeshua Misaya kon Hesus Kristo. May mga tao ba nga gigamit ka kasangkapan bradron nga muwali sa Espiritu Santo ug kanay natuman sa kanatong mga ministro o uban pang mga kaigsoon ang membro sa pagtulon ang PBC. Aduna Reverend, tungod kay ang pagwalis ngalan ni Kristo nga mo nang Yeshua sa Hebreo nga pagkapayag di man magpadayon, nya pulihan man sa Espiritu Santo nga sumala sa pagpahayag sa Biblia kining Espiritu Santo manluluwas pud ni doon na dayon gitagna nga dunay mga tao nga mupadayag nas maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Nga sa imong gikaingon kita mo'y katumanan niini. Basahon nako ang pahayag dinhi sa sulat ni apostol nga si Pedro sa naunang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 gingon sa pagpahayag. O ganila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundili kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. O sa atong gikaingon Reverend, nga kini usa ka tagna nga may mga tao nga magahimo sa buluhaton sa pagwalis mayong balita pinagi sa Espiritu Santo dinhi kanato natuman kay nakita man ang ilanan kay kitara ang mga ministro sa pagtulunan sa PBC nagwali sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Mo na higala. Ang uban dili ikalimot nga nagtuo sila Espiritu Santo sa ato pong Ginoong Jesucristo o sa Amahan, pero suluminti kami region sa matang sa sistema sa reliyon o pagtulunan nga solidly Espiritu Santo among pagpamatuod. Na karon mo ni ang atong nasabtan nga bisan pagtugutan nato nga Yeshua. No? Unya kay mawala pa man ang wali nga Yeshua. Pulihan man, wa may lain nga kasunod sa kang Yeshua o Hesus, Hesus Kristo, mao man ang Espiritu Santo. Pero sa tinuray higala kung baliko nato ang pagpasabot,
Dios na ang utor sa paagi ngano nga nidaghan ang nagkalaylaing pinulungan. Kay kung gustoon sa Dios sama sa paghunahuna sa Messianic, aw di man ang hunahuna sa Dios sama sa hunahuna sa Messianic, ay ang hunahuna sa Dios, siya ang nagplano nga padaghanon ang lain-laing sinultian samantala ni adtong tungura usara gyud unta ka pinulungan. Hay ng priba bradiver sumala sa Biblia nga usara ka pinulungan, pero ang Dios mo'y nagbuot nga moabot ang panahon nga manggawas ang tanan nga nagakalalaing mga lengguwahe. Okay, Reb. So, natin pagkabasahon, Reb, nga kining Biblia nga may tatak SDA. Kung Seventh-day Adventist Church, Holy Bible, dinhi sa Genesis, Kapitulo 11, versikulo 1, ngadto sa 9, pero ihugna-hugna na to, Reb, iunan na to plaster sa screen, ang versikulo 1, ngadto sa 3, nagaingon ini. Og ang tibuok nga yuta, may usa lamang kasinultihan, og usab ka pinulungan. Og nahitabo, sa mipanaw sila sa sidlakan, hingkaplagan nila ang usa ka patag sa yuta sa Shinar, og didto mingpuyo sila. Og sila nasig-ingon ang usa ug usa, umari kamo, magbuhat kita og tisa ug pagbahon ta og maayo. Ug sila may tisa nga gigamit nga alili sa bato ug may salo nga alili sa apog. Dayon sa 4. Ug mingingon sila, umari kamo, magbuhat kita alang kanato og usa ka lungsod ug usa ka tore nga ang iyang ibubungan moabot sa langit. Ug kita magbuhat alang kanato og usa ka ngalan, kay tingali unya kita pagpatlaagon sa halayo sa tibuok nga naong sa yuta. So, base sa itong nabasa, Reb, nga sa unang kapanahunan, may usa lamang ka pinulungan ug usa lamang ka sinultihan. Dayon ni adto sila sa sidlakan ug mipuyo didto sa patag nga dapit sa Shinar. Ug dayon nagkasinabot sila kay usa lagig pinulungan di nagkasinabot gyud nga magbuhat sila glungsod ug tore. Dayon unsa may nahitabo padayon ta sa bersikulo 5 nagaingon ini. Ug nanaog si Jehova sa pagtan-aw sa lungsod ug sa tore nga gitukod sa mga anak sa mga tao. Dayon diri sa 6, ug miingon si Jehova, ani akaron sila usa lamang kalungsod ug may usa lamang ka pinulungan silang tanan. Ug kini mao ang ginasugdan nila sa pagbuhat ug karon walay bisan unsa nga magapugong kanila sa ilang ginahuna-huna nga buhaton. So matud pa sa tong Ginoong Jehova nga dili na mapugngan ang mga gibuhat sa mga tao. Busong sa minahitabo, padayon ta sa city. Maingon si Ginoong Jehova, umari kamo, mga naog kita, ug lahugayon nato ang ilang mga sinultihan. Aron sila dili na makasabot sa sinultihan sa usa ug usa. Sa 8. Busa, gipapatlaag sila ni Jehova sa halayo ngadto sa ibabaw sa naong sa tibuok nga yuta, ug gibiyaan nila ang pagtukod sa lungsod. Tungod niini ang ngalan ni adto gitawag Babel, kay didto gilahugay ni Jehova ang sinultihan sa tibuok nga yuta, ug gikan didto gipapatlaag sila sa naong sa tibuok nga yuta. Ang gibasa mo bersikulo 8 hangtod sa 9 sa kapitulo 11 sa Genesis. Genesis. Mga mahal nga tigpaminaw, mga kahigalaan, labi na kanimo Nilo Nodalo diri sa Isabelite. Pakita nato nga usa lang ka pinulungan ang naa kanila. Pero sa pagtukod nila sa turi sa Babel, ni anang usa ka lungsod din gipahaluna nila, nagplano sila nga ipaabot ang igbubungan sa langit. Busa sa nasayran sa Dios, giaghat niya ang iyang mga kauban. Nga umari kamo mga naog kita og lahugayon nato ang ilang mga sultihan aron sila dili na magkasabot lugar sa ilang sinultihan ang usag-usa. Busa, mao nga napapatlaag din sila ngadto sa layo, sadyang nalahugay na sa ibabaw sa naong sa tibok nga yuta, di nabahin-bahin na, usa lang unta to sila, kapinulungan. Unya, niya to gitawag dayon og Babel, kay ang kahulugan, gilahugay ni Jehova ang sinultihan sa tibok nga yuta. Di dito sa paglahugay,
Dito nang gawas na ang lain-lain ng sinultian. Kaya usar ba ito? Nganong di naman makasabot? Diha na ni sulod na ang hilunggo ana. Ang Chinese o guban pang mga pinulungan. Dili na sila nagkasabot sa plano sa Dios. Unta to, usara sila ka pinulungan. Pero unsay kahulugan sa gitawag og paglahugay sa ubang hubad bradrone sa Biblia. Okay, Reb. Kining hubad sa Biblia nga mayong balita Biblia nga adunay imprimatur Ricardo G. Cardinal Vidal atong basahon kung unsa bay ipasabot niining gilahugay. Hinisias gyapon Reverend sa kapitulo 11 bersikulo 9 ingon sa pagpahayag. Babil, ang ngalan sa siyudad kay didto gilibog man sa Ginoo ang pinulungan sa tanang tao ug gikan dito gipatibula niya sila sa tibuok kalibutan. Busa kanang lahugay Reverend pasabot ana gilibog man sa Ginoo ang pinulungan. Oh, di pagkalibog na, malibog bagog kag Cebuano ta. Oh. Malibog di tayo nagsulti. Unsa man ang imong sinultihan? Di gyud magkalibog kay pareho mang Cebuano magkasinabot gina. Kay gilibog giusab na sa Dios nagbalhin ang Dios og lain-lain igala nga pinulungan. Tinuod. Oh, unya gusto lang gyud sa Messianic nga iuli dito sa usa lang ka pinulungan. Mao manay problema. Nakaron, unsa baday ang common o lingwahe diha sa panahon sa Babel ron nga usa lang unta to ka pinulungan pero paglahugay o paglibog na sa Dios midagsang na ang nagakalaing mga pinulungan. Okay, haron atong masahiran kung unsa gyud ang pinulungan sa wala pagilahugay sa Dios ang nagkalanglaing pinulungan. Munang mogamit ta sa online Bible Science Guy gingon dinhi. Sa Cebuano na lang ta den Ritso brother para makadaginot no. Oh, gingon dinhi nga what was the common language at Babel? Unsa ang original nga lingwahe ni Noe? Matud pa dinhi sa Cebuano na. Unsa ang original nga lingwahe ni Noe? Nga gigamit sa tibuok yuta sa wala pa si Yahweh makigsultig mga dila sa Babil. Wala kita gisultihan og kana nga pinulungan mahimong wala na. Bisan pa niana adunay dakong posibilidad nga ang original nga pinulungan Hebrehanon o suod nga kaanggid nga pinulungan. Oh. Sagdiha lang Ribno, atong gisusi nga sa wala pagilahugay sa Dios ang mga pinulungan. Ang gingon dinhi sa pagpahayag bisan pa niya na dunay dakong posibilidad nga ang original nga pinulungan Hebrehanon. Oh, di Hebrehanon. Umum na diha sa Henesis kapitulo 11 bersikulo 1. Nakaron sa paglahugay na lugar bugat na tong ilahang pagka-Hebrehanon nga gusto nila Yahshua. Bugat na lugar na. Daw be, kay wala man ang wali nga Yahshua. Unya, nagkubi-kubi tag ininit ang nahitabo na laswata, na paso ba? Muna nga, kugi man kayo mag kugil-kugil aning original sa mantalang way kalibutan higala nga doon na pag-usab sa pamaagi sa pagmantala. Munang nanata sa Espiritu Santo pero atong balikan ang sistema. Karon kay pagbulutan man day sa Dios nagsugod sa Henesis 11:1 ngadto sa 9 nga ang Dios mo'y nagbuot. Pag-abot sa kapanahonan sa atong Ginoong Hesukristo. Dito ba nakita na din ang mga nagkakalalain pong pinulungan Brother nga nahibulong ang mga tao nga kadtong mga nagsulti nini mga Galileanhon man kini sila. Oo, dito sa adlaw sa Pentecostes Reb atong pagkapruibahan mugamit ang Biblia nga may tatak SDA kung Seventh-day Adventist Church Holy Bible dinhi sa buhat 2 bersikulo 1 ngadto sa 17 Reb niya ato lang ihugna-hugna iunan na to pagplaster sa screen ang bersikulo 1 ngadto sa 3 nagaingon ini. Og sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit ug sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin ug kini mipuno sa tibuok balay diin didto sila na naglingkod. 3. Ug dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo
nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Dayon 4, ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misugod sila sa pagsulti sa nagkalain-laing mga pinulungan, sumala sa ipalito kanila sa Espiritu. 5, ug didto sa Jerusalem may nanagpuyo nga mga Hudiyo, mga taong masimbahon gikan sa tanang kanasuran ubos sa langit. 6, ug sa nabanha na ang kadaghanan na nagpanugok ug sila nangalibog. Kay ang matag usa nakadungog man sa mga apostolis nga naglitok sa pinulungan sa matag usa nga nakadungog. Dayon sa bersikulo 7 ngadto 8 nagaingon ini. Ug sila nahingangha ang mga tao didto sa Jerusalem. Ug sila nahingangha ug nahibulong nga nanag-ingon. Tan-awa ra, dili ba mga Galileanhon man kini silang tanan nga nanagpanulti? 8. Ug naunsa ba nga ang tagsa-tagsa kanato nakadungog man kanila nga nagasulti sa atong matag kaugalingong pinulungan nga natawhan? Padayon. 9. Kitang mga taga-Partia ug mga taga-Media ug mga taga-Elam, mga mulupyo sa Mesopotamia, Judea ug Kapadosya, Punto ug Asya, Phrygia, ug Pamphylia, Ehipto ug sa kayutaan sa Libya nga sakop sa Cirene, ug mga dumuloong gikan sa Roma, mga Hudiyo ug mga kinabig, mga taga-Krita ug mga taga-Arabia, kitang tanan pinaagi sa atong matag kaugalingong mga sinultihan, nakadungog kanila nga nagasugilon mahitungod sa kahibulongang mga buhat sa Dios. Padayon. 12. Ug ang tanan nahingangha ug nangalibog nga nanag-ingon sa usa ug usa. Unsa man kahibuti pasabot niini? 13. Apan dihay na nag-ingon agig bugal-bugal, bugal-bugalan inon sila. Nag-ingon kana sila nangabasdak sa tamis nga bino. 14. Apan si Pedro nga nagtindog uban sa napulog usa, mi patugbabaw siyang tingog ug kanila misulti siya nga nag-ingon, mga Hudiyo ug tanan kamo nga nagapuyo sa Jerusalem, sabtan ninyo kini ug patalinghugi ninyo ang akong mga pulong. 15. Kay lahi sa inyong pagdahom kining mga tawhana dili mga hubog, sanglit karon. ikasiyam pa man lamang sa takna sa kabuntagon. 16. Apan kini mao ang giingon sa propeta nga si Joel. So si Apostol Pedro hisgot na sa kasulatan, gikutlo niya ang propeta nga si Joel, nag-ingon dinhi. 17. Og mahitabo sa kaulahiaing mga adlaw, nagaingon ang Dios nga pagabubuan ko sa akong espiritu ang tanang katawhan ug magahimog mga propesiya. Ang inyong mga anak nga lalaki ug babaye ug ang inyong mga batan-on makakitag mga panan-awon ug ang inyong mga tigulang magadamgog mga damgo. Nakita nato higala nga ang kadtong sa panahon sa Henesis 11:1 no, nga usa lamang ka pinulungan. Na-realize pag-abot sa panahon sa atong Ginoong Kristo, pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, nagsulti na ang mga tinun-an og laing pinulungan. Unya kada usa nga nagakatapok dito sa Jerusalem, naay mga rasa sa tao niadto. Busa gani natingala sila nga nagsinultianay sila nga ngano man na, nga nagsulti man na sila sa matag usa nato ka mga pinulungan. Nga dili ba sila mga Galileanhon man? Unsa dayon ang ilang gisulti sa maong pinulungan? Nagsulti sila mga taga-Partia 1, og mga taga-Media kung atong gintawon 2, og mga taga-Elam 3, og mga mulupyo sa Mesopotamia 4, og sa Judea 5, og sa Kapadosya 6, og sa Punto 7, og sa Asya 8, sa Phrygia 9 na, og Pamphylia 10, Ehipto 11, og sa kayutaan sa Libya 12, nga sakop sa Cirene, og mga dumulong gikan sa Roma, 13, mga Hudyong mga kinabig nga mga taga-Krita, o may taga-Krita 14 na. 14, Oh, og mga taga-Arabia 15 na. ingon dayon sila. Kitang tanan pinagi sa atong matag usa ka
kaugaling mga sinultian, nakadung kanila nga nagsugilon may tod sa kahibulungang mga buhat sa Dios. Naibawan naman tahigala nga pag-abot sa Arabia, ang Arabia mga Muslim man eh. Na sa ilaha ang Dios nila, para sa to ang pangalan, Allah. Di niya napabor na sa ilaha. Ang problema lang ron sa matag usa ka lengguwahe kay ilang himuon nga gamiton dayon sama sa Messianic nga ang original nga ngalan mao ang ginatawag og Yeshua kung kiniman ang Hesus sayop na. Kay giuli man nila sa 11:1 sa Henesis nga usa lang ka pinulungan. Pero ang Dios man nagplano nga malahi na ang pinulungan. Mo kana ang tinuod nga kahimtang higala. Gani, kung lahi na nga pinulungan, nagsulti sila sa nagkalailang pinulungan, dili garantisado nga kung makasulti taglaing pinulungan, mutuon lang. Kay matod pa nila, mga hubog man na sila, nabasdak na sila sa matamis nga bino, busa murabag, nagabihan sa bino ba? Pero unsay panubag ni Pedro, dili, kay sayo pa karon sa kabuntagon, alas 9 pa. Lahi sa inyong pagdam kini matawa na dili hubog pero mao ni ang giingon ni Propeta Joel. Nag-quote na din siya nga katong hitabo nila sa panahon kang Joel. Nakaron, kung atong susihon, Brad Ronnie, ang mga gitawag og referensya kay mga Galileanhon man to sila nga nagsultig nagkakalalaing mga pinulungan. Ang usa, ang iyang sinultian ibutang tag-Arabia, ang usa pod akin ni ang Libya. Ang question diha karon, unsa ba ang mga dialect o lengguwahe sa mga Galileanhon Badron? Okay, mugamit na rin og online na po din sa Wikipedia para atong masusi kung unsa ba ang lingwahe gigamit sa mga taga Galilea. Gingon, Ato lang idritso sa Cebuano. atong iditso sa Cebuano ang pinulungan sa mga taga Galileanhon. Gingon, ang Galilean nga sinultihan mao ang porma sa Hudiyong Palestinian Aramaic nga gisulti sa mga tao sa Galilea. Sa ulahing bahin sa ikaduhang templo pananglitan sa panahon ni Hesus og sa mga disipulo nga lahi sa usa ka Hudiyohanon nga pinulungan nga gisulti sa Jerusalem. Busa ang taga Galilea nga mga taong pinulungan nga ilang Labi na gigamit. tong mga apostol nga taga Galilea sila Badron. Aramaic day ang ilang gigamit nga pinulungan reb. Ang mga apostol nga nagsulti niya to Aramaic, di man lagi Hebrew. Kamo nga mga Messianic. Kita mo na igala di mosamot karon og katin-aw. Pero ang question, tungod kay ang kasulatan ang daang testamento kon Old Testament, daang tugon higala, nasulat man na sa Hebreo, original lugar. Ang bag-ong tugon naman, ang pagkasulat niya na nga lengguwahe sa New Testament, gitawag ba og Hebreo, Brad Ronald? Sumala, kung basahon nato ang mga referensya, diferensya? Atong basahon gyapon din ni Reb sa Wikipedia og ato lang idritso sa Cebuano aron sa pagdaginot sa oras. Kaning gitawag og lengguwahe sa o pinulungan sa bag-ong tugon Oo. sa Biblia. Ingon ini nga ato mabasa. Ang mga libro sa Kristohanong bag-ong tugon kaylap nga giuyunan nga orihinal nga gisulat sa Griego. Ilabi na sa Koine nga Griego. Bisan pa nga ang pipila ka mga tagsulat kasagaran naglakip sa mga hubad gikan sa Hebrewanon o Aramaiko nga mga teksto. Sigurado nga ang mga sinulat ni Pablo gisulat sa Greek para sa magsultig Griego nga mga katawhan. Nakita na to. Higala ang New Testament nga lengguwahe nga libro ang bag-ong tugon gisulat sa original nga gisulat sa Griego. Ilabi na sa Koine nga Griego. Bisan pa ngadto sa pipila nga nagsulat kasagaran nalaki pud ang hubad gikan sa Hebrewanon ug Aramaiko nga mga teksto. Pero sigurado nga ang mga sinulat ni Pablo gisulat sa Greek or Griego o Grecianon para sa nagsulti Griego nga mga katawhan. Di gipabor, Diyos ang nagbuot. Mga apostol na di kung Griego na. Di Isos, lahin po ang spelling sa Isos sa Latin. O tanawa higala.
Ang mga apostol niya na, ang Messianic ba? Nakakupot ba sa sidsid sa bisti sa mga apostol? Wala. Pero tanawa, nag-ingon ba ang mga apostol? Ang gigamit na mo, pagpasabot dito, ang Hebreo, hanon nga pinulungan. Ang saan ang pagpakasabot atong taga Gresyanon o Grigo. Muna nga naglain silag ilahay gala. Muna nga makalaom ka nga among pagtubag dili tinayupi na karon. Ang atong Ginoong Hesukristo, Bradrone, militok ba sa pulong Hebrehanon? Wala reb, ang kasagarang gigamit sa atong Ginoong Kristo Aramaiko or Grigo usab. Niya sa usa ka basahon nga gisulat ni Marcos mukuha tag Ehemplo. ehemplo. Gingon dinhi sa Marcos kapitulo 14 bersikulo 36 matud pa sa pagpahayag sa atong Ginoong Kristo. Ug siya miingon matud pa dinhi sa atong mabasa nga nagasulat, Aba amahan, ang tanan mga butang mahimo mo kuha kanako kining kopa apan dili sumala sa akong pagbuot kun dili sa imo. Timan na nato nga militok ang atong Ginoong Kristo ug siya mingon, Aba. Kung di mahibaw anig unsa ning Aba, di giingog amahan, di gihubad nga ang Aba amahan. Kini pag-ingon ni Ginoong Kristo nga Aba amahan. Ato bang makita sa Biblia nga ang mga apostol usa na nini militok pod ba sa pulo nga Aba sama ni Apostol Pablo Bradronal? Militok yun, Reb, ug ang puriba atong pagbasahon dinhi sa nakasulat sa Roma Kapitulo 8, versikulo 15, ug atong ipabor sa Biblia nga may tatak isde, ingon ini nga atong mabasa. Kay wala kamo makadawat sa espiritu sa pagkaulipon, aron mga hadlok na usab kamo. Hinunua, maoy nadawat ninyo ang espiritu sa pagkainanak, sa dihang managtuwaw kita sa pagpangamuyo nga magaingon, Aba, amahan. O di si Apostol Pablo militok, pero gawas sa Roma 8:15, Bradrone, hain pang militok si Apostol Pablo anang pulong Aba o amahan sama sa atong Ginoong Hesukristo. Dinhi sa Galacia Reverend, pahayag ni Pablo sa Galacia Kapitulo 4, versikulo 6 ug 7 sa Biblia gyapon nga may tatak SDA Bible, gingon sa pagpahayag, ug tungod kay kamo mga anak man, ang Dios mi padala sa Espiritu sa iyang anak ngani sa atong mga kasing-kasing nga nagatuwaw, Aba, amahan. Busa pinagi sa Dios dili na ikaw ulipon kun dili anak ug kun anak nan manununod. Sa to pa sa sinulat ni Apostol Pablo, kaduha lang siya mulitok og pulong Aba sa Roma 8:15 ug sa Galacia 4:6 City, Aba, amahan. Ang atong Ginoong Kristo sa Marcos 14:36 mingon siya, Aba, amahan. Ginibang Aba, amahan. Bradever, alang sa kasayon sa tanan, labinas ng utana kanato, Mr. Nilo Nodalo dinhi sa Isabelite. Kini ba para paglitok niya para gawion kining puhunan sa Messianic nga imong gingon nga di sila mosugot nga maadto sa lain nga ngalan kay gusto nilang original? Kanang Aba, Reb, base sa atong referensya, aramay ka na siya nga pulong. Wa di mo sulti si Kristo, ipabor niya nga iuli ko sa Hebrehanon nga pinulungan. Para ganahan ang Messianic. Pagpruiba, Reb, mo gamit tag referensya kining dictionary.com. Mo kining gihatag nga definition ni ining Aba. Nagaingon din New Testament, an Aramaic word for father used by Jesus and Paul to address God in a relation of personal intimacy. Nga kung sa Cebuano, bagong tugon, usa ka Aramaiko nga pulong alang sa amahan nga gigamit ni Jesus ug ni Pablo sa pagtawag sa Dios diha sa relasyon sa personal nga pagkasuod. Kita mo na, usa di ay ka Aramaic, di may pay unsa man, mga Messianic o uban pa. Lugar si Kristo, inyong ganuyon nga, iuli sa Hebreo. Kay aron mo haom ni. Kay kung iuli sa Hebreo, Yahshua na ka. O tanawa, dili man mo tugot bisan na atong Ginoong Kristo. Ngano? Kay ang Dios mo'y utor pagbalhin sa laing pinulungan. Nakaron, atong pamatud-an, ilargo nato sa libro sa atong bayaning Dr. Jose Rizal. Unsay gipamulong, Bradroni, sa bayani nga Dr. Jose Rizal?
para atong ipakita. Okay. Niya sa usa ka librong Jose Rizal, Life, Works, and Writings of a Genius, Writer, Scientist. Atong ipaplastar sa screen ba ron? Okay. Jose Rizal. Aron ilang mabasa po usab. Jose Rizal, Life, Works, and Writings of a Genius, a Writer, Scientist, and National Hero sa page 16. Gisulat kini ni Gregorio F. Saidi ug ni Sonia M. Saidi. Matod pa din ni sa akong mga kaubang kabataan. Pahayag kini sa bayaning Dr. Jose Rizal. Bisan kinsa nga dili makahibalo sa paghigugma sa iyang lumad nga pinulungan, mas grabe pa sa bisan unsang mananap o baho nga isda. Ang Tagalog ug ang Latin nga pinulungan managsama, og English og kinatsila ug ang dila sa mga manulunda. Ug ang Dios kansang pagbantay sa tanang gilabay, naghatag kanato sa iyang panalangin sa pulong nga atong giangkon. Sa kahinyo o sa kagenyo sa atong bayaning Dr. Jose Rizal, mga mahal lamang tigpaminaw higala, nagtabang siya nga bisan kinsa daw nga dili mahibalo sa paghigugma siyang lumad nga pinulungan, mas grabe pa siya sa bisan unsang mananap o baho nga isda. Sa poem ni Rizal, kay sa una ignom nagpoem, sa balak niya nga sa akong mga kaubang kabataan, na giingon niya, gihatag pa niya ang ehemplo nga ang Tagalog ug ang Latin nga pinulungan managsama. O di way kalainan niya na dili nga magpalabuan ay bisan pa daw ang English ug kinatsila ug ang dila sa mga manunda ug ang Dios daw kansang pagbantay sa tanan gilabay naghatag kanato sa iyang panalangin sa pulo nga atong giangkon. Busa si Rizal di ay, way dautan nga magtuon ka sa laing pinulungan, pero ingon ni Rizal, gikanta man gani na ni Florante, gikuha man na niya gikan sa balak ni Rizal nga, gitawag ako'y isang Pinoy, sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa ating bansa. Ang hindi raw magmahal sa sariling wika, ay higit pa ang amoy sa mabahong isda. Kita mo na, bisa ng kalantip sa salabutan ni Rizal, tanang mga pinulungan, kung imong matun-an, ayaw ikinapayas kung nakabalok ato, balik sa imong pinulungan. Kung paghatag og laing lingwahe para masabtan ang transliteration sa ngalan ni Jesus ngadto sa Yeshua o Hesus Kristo, Yeshua Misaya, Hesus Kristo na dayon, walay diferensya na sa English Jesus Christ. Muna nga ang Pedro, walay problema kung diri sa ato kay sa ato mang pilungan nga si Buano, Pedro, pero dito sa ila, Peter. Ingon na ragon, unta, kung nasabta nila. Pero bisan pagtugutan na to, dili gyapon mahimo kay sa atong natunan, ang ngalan nga Hesus o Yeshua man, adunay pag-usab, mawala pangwali, kay nakita sa wali, sa kalwasan na sa Espiritu Santo. Higala, miabot na mga oras, ipadon lamang nimo ang pagsunod sa programa alang sa dugang pangkataguan sa mga pagpamatod para sa kalwasan. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio sa ngalan usab sa among magtutulo, Master Tomas D. Eugenio Sr. ug sa ngalan sa kauban nga mga ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Dave Srisaba. Og kiniusab si Brother Ronald Canyaman. O kiniusa mag inyong igsoon ni Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna, ug samang istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.